Pipila ka mga residente sa Barangay Giso, Dakbayan, Mandaue, mihimog pa maagi aron dili sila makalimtan sa daling ug maring matulturan. Sa higyon nga adunay manghatag kanilag mga hinawang. Kinaot silang maabagan na taliwa sa kalisod nga ilang nasinatin ini mga panahon. Si Nico Serino sa report. Sa sitio Santa Cruz, Barangay Gizo, nakadapit sa among pagtagad kining karatula nga gibutang sa usa ka pamilya. Si Luni nga nagtrabaho isip loader ang mibutang niini pahibaw nga may 5 ka sakop sa ilang banay. Gituyo niya aron daling mahibaw-an ang ilang nahimutangan. Anaa sa suok ang ilang balay, maong gusto siyang mupahibaw nga duna pay nagpuyo sa unahan kung may manghatag man. Mamahimo sab hinuon nga sa bangko lang ibilin ang relief goods. Lisod man gud ay kami di man migo pwede makagawas-gawas gud para mangitag wangog pamugas. Nagsalig lamin lang sa ilaha nga mahatdan mig bugas diri ba. Mahibaw-an nga kami nga usami ka pamilya wa mi bugas. Matud sa pamilya, kaduha na hinuon sila nakadawat og hinabang nga bugas gikan sa syudad ug barangay. Apan pang hinaot nila kasundan pa kini. Lisod. Ano naman? Di Mayo. Ay mga tao dili makagawas. Susama sab niya ang panawagan ni Ginang Elsa nga unta di sila hikalimtan sa mga andam mutabang. Dili kay bugas ra oy. Kinahanglan mi kanang mga kamay, sabon, kanang asin, lamas. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.